Ang iyang kaloy nagalungkad hangtong sa kahangturan. Paing na sila nga mahadlokon sa Ginoo. Ang iyang kaloy nagalungkad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukong nahimong ulohang bato sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukong nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kining katingalahan, kiniatubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga ginhimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya niini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutuon, nahimo lumang bato sa kanto. O Ginoo, itugot ka na mo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot ka na mo ang kauswagan. Daigon siya nga nag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Daigon ikaw na mo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoong Diyos o gihatagan kita niya sa kahayag. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukong nahimong ulumang bato sa kanto. Sa Diyos na pahana ang nanunubos, ngalagang nakutinala sa Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. May kalumasan na nga namatay sa kasalanan, may kinabuhi o kabanawan. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo ay lahat ka ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Kumaniini, nagpakita na sa si Jesus yung atinunan dito sa lanaw sa Tiberias. Ngayon, pagpakita ni Mariini, nagkatingkong sila sa si Simon Pedro, si Tomas naging alag kaluha, si Natanael ng tagal kana sa Galilea, ang mga anak ni Sabineo, ang duha ka laing tinunan. Mingon kanila si Pedro, managat ako, sila mingon, muban kami. Busa ng lakaw sa ng nalaki sa sakayari. Apan wala ngayon sila ay nakuha ang kibok gabi. Sa pagsubal ng sadlaw, nagbaro si Jesus dito sa lapihan. Apan wala magkailan ang mga pinunan na si Jesus na ikanto. Unya may ngayon siya kanila, mga higala, nakakuha ba kamo sila mitubag? Wala ngayon. Siya may ngayon kanila, itaktak ang inyong pukot na sa tuho sa sagayan o magkakuha kamo. Busa itaktak nilang ilang pukot o wala na sila magkadaog pagbira niini. Kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinunan ng imahal ni Jesus, mingon kang Pedro, ang Ginoo ka na. Sa pagkaduog ni Simon Pedro, ang Ginoo niya kanto, kitapis niya ang iyang sapaw o kay naghubo man siya o mihambak sa tubig.
Ano bang mga tinunan na ito sa lapihan sa kayo sa sakyan? Ay pila sa pungkot na puno sa isda. Dili sila layo kayo sa lapihan, kasi man lamang kamitros. Sa paggawas ng ina, nakita nila dito ang masagatapok sa binagang uling na may isla na bisugpaw may patasan. Kunya minaw si Jesus kanila, pagdala ka mo dari o pipilag mo sa isla na inyong nakuha. Busa sa kayo si Simon Pedro o ipira niya sa lapihan ang pukot na napuno sa mga dagkong isda. Busa kagatos o kalimang tulog kabuok ang tanan. Napagbisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha. Wala gayon mag-isi ang pukot. Kunya minaw si Jesus kanila, dali na rin o pangaon ka mo. Wala yung usap sa mga tinunan na nangahas pagpunta na kanina kung kinsa siya. Kaya nagkain naman sila na siya mo ang ginoong. Busa minol si Isos o ikuha niyang pan o gihatag kanina. Gihatag usap niya ang isda. Ikatulog kining pagpakita ni Isos ngato sa mga tinunan kuman siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Paingsun ka na ni Kristo, paglingkod sa magkaniyon. Mayong gabi kaninyong tanan. Na'y mananagat dali wala. Nakawa. Huwag mananagat. Sa mga nga dali, mga nahoy. Mga nahoy, wala may kahoy. Magbalanghoy. Maingsun ka na ni Kristo, ang mga apostoles, naghanila ang mananagat. Si Pedro, grabe kayo niyang pagsalig ni Kristo. Apan niya ng Berni Santo, ginakop ang ilahang misaligan o gibunog kini, gikurulahang puno, gilatigo o gilansag sa krus o namatay. Kung kamo si Pedro o niya misalig mo ni Kristo ng agamhanan, sa ibatiho ninyo nga namatay man din itong misaligan? Sa ibatiho ninyo? Ma? Dismaya, makuyawan, mahadlok, kuya, binatong tangan niya sa igahong, makunay niya sa igahong, namatay man din ay muna nga si Pedro, uban ang mga kauban, pag human sa pila kaadlaw, ningon si Pedro, balik na lang ta sa itong dating gawin, balik na lang ta sa itong karahan ng trabaho. Kay human ang kaunta, ang sunod-sunod naman siya ni Kristo, nahimo naman ta siyang magtutudlo. Pero tungod kay si Kristo namatay, ningon siya, managat na lang tagbalik, managat ako. Ingon po ng mga apostolis, mukuyog me. Now, tibuok kabi sila nga nanagat ang pangutana. Na sila'y nakuha? Wa. Nawa. Sigurado mo? Di mo sigurado ako na minaw sa akong kuwan niya ay pagbasa ganiha? Na'y nakuha? Wa. Wala sila'y nakuha. Kato si Pedro, uman ang iyong mga kauman apostolis, expert kayo itong nga mananagat. Pero wa sila'y nakuha sa panahon nga nanagat sila. Pagkabuntag, dinunggo na ilang pambot dito sa baybayon, na yung sa katao na nagbarog, kipautan na sila, namo'y nakuha, wa, naingon rin sila, wala, ngayon. Naingon itong tao na nagbarog, itaktak ang inyong pukot sa tuo. Sus, pagtaktak nila, punti man naghanang isda, inuwan, hapit na mag-isi ilang net. Pagtanaw nila, uy, ang Ginoo, mandi ay ini. Tanawa na yun. Tibok gabi sila nga nanagat pero wak yoy kuha nga naman kaya Ginoo wala maguban kanila. Pero sa dira nga naguban ang Ginoo nila, pila lang ka segundo pagtaktak nila silang pukot, purting naghanan kuha. Mode na mga eksonto na ni Kristo, kung ang Ginoo wala sa itong kinabuhi, bisag kung saan panibong panikamot, di yung kamuasinsos yung kinabuhi. Kita nga to sa mga apostolis, tibuok gabi, wag yung kuha. Bisa kung saon pa ni mo. Bisa pa mo yun, magkita man tagay ni siya ng mananagat. Hindi mo naman mo hindi siya nakuha. Pero tanawa si ang nagmando nila ngay taktak ang inyong pukot. Mananagat to di. Mananagat di. Si Kristo mananagat di. No, di mo kayo bawo di. Kakulungoy po ninyo yung may kalimutan. Si Kristo dili mananagat na naman. Kay ang iyang papa di mananagat kung sa maging papa. Panday. Jesus, huwag yung magkalimutan di ay. Timanilan ninyo ha. Ang papa ni Kristo si Jose panday, dili mananagat. Pero ngano nga si Jesus na dili mananagat, mauna hinuoy nagtudlo sa mananagat. Tanawa, lagot, hindi ka na insulto.
dakong insulto niya na, managat ka niya, tudluan ka panday. Mahingon siguro ka, o sabi kalibutan niya mo. Pero sila, God, ang mga apostolis, nung kailang utok, naglibog pa. Wa sila ka, tanaw Kristo, manday ko diyan. Ila lang po gisunod, ah, itsa lang po sila. Pag itsa nila po'y naghanag isda, pagtanong nila Jesus, ang Ginoo man niya ini. Now, si Kristo din siya mananagat, pero kabaw siya sa nabita, itagtang ang pungkot para nagahag makuha ang isda. Meaning to say, bisan si Kristo, dili siya mananagat, sweeto siya. Gamanan magod siya mong nagkibaw siya. Pila lang na segundo nga nakuyog si Kristo nila, porte ng naghana nila kakuha. Mopo na kita. Kung ang Ginoo na ang nagubahan na ito, kanang imo mga paningkamot, mamunga na og daghan kayo, mga sinsudyog ka. Pero kung ang Ginoo, huwag ka rin sa iyong kinabuhi, bisang 40 pa kakatuhig magtrabaho, mabuktot na lang kang trabaho, dead you ka mga sinsudyog. Ano ba? Huwag ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Usahay paglibong ta, doon ay nagkumpaningkamot pa din. Ano nga mong yun, mga sinsudyog? Maura magyapo na mong kinabuhi. Masin ba yung ang ginawa sa iyong kasing-kasing? Lain ang naan sa iyong kasing-kasing. Masin ang naan sa iyong kasing-kasing ang pagpanikas, ang pagkamarok, ang pagkahilas, pagkamapaitasun, nakalimot na ka, nakinanglan na ikang tabang ikan sa Ginoo, ang mugiro na kaayo ka. Ano ba mga tao nagtuon sila nga nagampo man ko, Panir? Nga naman, nga huwag maghapon yatang sa Ginoo akong akong ipangayo niya ang pag-ampo. Dito na sa ingon nga kanunay man kong gampo, Father. Ang pangutana, unsang klase ang iyong pag-ampo. Dili na pangutana, nag-ampo, magka. Ngayon na, oh, Father, kaglaon ni Nicholas Riz, kaglaon, mag-ampo kong Divine Mercy. Hindi ka lasays, mag-ampo kong Juan Angelos. Hindi ka lasway sa hapon, mag-apo na po ng Divine Mercy. Hindi ka gabi, magdaghan akong mag-apo. Anong limandungon sa ginawa akong mag-apo? Nabay doon katao, managampo sila. Ang usa, babae na inahan, huwag siya grado. Mau nga yun siya, di ba mag-apo mo ang po? Ang akong nagkatunan ng pag-apo, no? Pag-apo na sa mag-imaya ka Maria, maura. Muna nga, ipatang yung ligbuntan, pag-apo siya mag-imaya ka Maria, tulok mo. Hindi ka unto po, naman panir ko, mag-apo po siya mag-imaya ka Maria, tuluro po ka buo. Hindi ka gabi po, mag-apo siya mag-imaya ka Maria, siya nga, tungkol mag-aris nila ang pag-apo. No? Pero sa iyong pag-apo, kinasing-kasing ang iyong pag-apo, tinudanay, sus, may translator siya sa iyong country road. Nagpakita man niya si Mama Mary for figyong minutang sinina. Rahina, diyong kayong sinina, nagilap-gilap na. Ningon ang babae, Mama Mary, ikaw na? Ningon si Mama Mary, ako ni. Naibong siya nga si Mama Mary nagpakita sa iya, ha? Siya, Mama Mary, nga nung nagpakita mo ka na kung nga di mong kumbalaan na pagkababae? Ordinaryo naman niya kung pagkainahan. Ningon din si Mama Mary, nagpakita ko ni mo kay magpasalamat ko ni mo. Ningon babae, sa unsa nga Mama Mary, isa sa sinina ang lindog ngayon mong ihatan ka na ko. Naibong ang babae siya, kung ako niya tagumindog ng sinina ni Mama Mary, kamahalon na lang yung sinina, di mo ako maka-afford ni Hana. Tingnan din si Mama Mary, kining imo, kining sinina na akong karon. Ipikto ni siya, resulta ni siya sa mga nindot na pag-apo ni mo. Yano na kayo, simple na, pero kinasing-kasing. Kung sa manay na itabo, tingnan kada higayon na ikaw mag-apo, ang iyo mga pag-apo, musakas langit sama ang mga panapton o mga hilo, kunyang pandakwan sa mga anghel o gitahi, ang resulta tanawa po ting nindota sa sinina na narisulta tungod sa iyong pag-apo. Salamat kayo. Muna na ka na mga pag-apo na ito na yung kinasing-kasing, mura na ito ni Hatag o Mindot ka sinina ni Mama Mary, muna ipikto. Karon, muna yung sa kamatri, nag-ampo siya, nagpakita si Mama Mary niya, ni siya po'y Mama Mary, ikaw na, then ako ni sister. Niyan hito sister kay para magpasalamat ni mo. Niyo nagmadri sa unsa man Mama Mary, sa sinina ngayon mong yatag ako sister, nakugan ang madri siya, ha? Kano sa mong kunyatag sinina ni mo Mama Mary? Kamao mo sa sinina ni Mama Mary? Trapo!
ang singila nga gisulod ni mama Mary trapo nga gipagsumpay-sumpay. Kabantay wala ka ng trapo tagbabiso. Kanya lago na kayo, hugaw na kayo, wala malaba. Pero di sa kanusta ko kung naghatag ni Maynana ang singila mama Mary. O, ba't yung maikong magkumuhatag ni Mana? Pero di mama Mary, sister, sa kadahit ngayon nga mag-ampo ka na ko, ngayon pag-ampo may klaro, ilamulamo na, ha? Muingon nga, mag-ampo ba? Himaya ka, Maria, na puno ka sa Gracia. Ya, kumusta na itong batang kya po? Santa Maria, ikon ka sa Diyos. Uy, panawa kayo na ni palito kay Skindi. Sumili, amahala mo, narapod ka, mahala. Sumili ang mga pag-ampo, maligaro. Mutuli ko nang matutungan ang Ginoo. Sa kanahi kayo nga mag-ampo ka, guay klaro na ako, no? Ang mga pag-ampo ni mo, samang mga trapo, naglupas langit, natagpang pamunit ang mga anghel, pagkahin nila, muna risulta, lukay kayo mga pamili, mo lang yung buhang hurong kay Selena. Nakita mo lang, mami, maglakaw, no? Kailan mo, mami? Teriya! Sa cherubil ka na bang sige kakaw lang ka, magdadagbag? Lagumpa na ang Selena. Muna na kaya itong mga pag-ampo ni, ay, di na nagpasabot, pirmi man ko gampo pa din. O lagi, gampo lagi ka pepe, pero kung sa may klase sa iyong pagampo, basi ko po'y klaro po. No? Muna na siya. Muna siya usahay ang atong mga gipangayos Ginoo di ihatag. Kaya nga naman, ang kasi-kasi nga ito, wala ang Ginoo diha. Ang atong baba, nagbagot-bot o kamahana mo, nagbagot-bot o kabinaryo, pero daily kinasing-kasing, no effect kragi hapon. Sa ito pa ni ay, may sanong simple na yung pag-apo, basta kinasing-kasing, nindot na na siya. Ang Ginoo na ang adiyanin mo. Gamay lang yung mga paningkamot, walang muli kas kinabuhin, kaya nga naman, gibindisyonan sa Ginoo ang imong paningkamot. Tinapatamay son ka ni Kristo, umpay niyo sa lungon ng piyesta ninyo sa Divine Mercy. Magkakatun po ta sa kasing-kasing sa itong Ginoong Iso Kristo na maluloy po, maluloy po ta sa itong isig katao. Maningyong palin. Ang atong Ginoong Iso Kristo, nagpabili naman ka na ito harong sa pagiya sa buhat sa iyong simbahan. Ugalon sa pagkuyong ka na ito niya sa tanan natong mga pagpanglibasok o sa mga pagsulay. Uban ang hingpit na pagsalig, mag-apo kita ng ato kaniya sa Panginoon. Ginoo, kaluinig kami. Ginoo, kaluinig kami.